Nga unsa ta diri nya na daghan kayong mga pagkaon apay ice. Kita diri sa maayo. Inom tag tubig nga na ay lemon water. Thank you sa sponsor na to, no? Happy birthday ni Kuya LD o ni Kuya Jimbo. Maraming salamat sa sponsor. Apoy berde ring grenepo. Pila to lamberde. Sa kay lami ni lamber. Ay busagak ng mga higala oh. Murag is baka. Ay, buwa pa daghan. Suway ko tag inuman eh. Sa lami ano. Nalingaw no siguro ani no pisit-pislet. Naihas magwa ni pero ba ko kahikap ano ba? Nawas na. Lipa ko sa ice, dara na ice. Ang ice.